Mga ginikanan, mga hingtungdan, atong hisgutan ang mga pamaagi sa pag-amuma ug pagmatuto sa atong mga kabataan. Kini ang positibong disiplina, huna-hunaa. Tinilalim, hisgutan ang disiplina, liksayon, pag-atiman o pag-amuma sa kabataan, karon labi na o puluyagon, unsay hinungdan o unsay angay buhaton, walay epekto ang bunal, di na mo talab, ang yaw-yaw, kapak o kusi, may paigsoon, paminawa kini. Positibong disiplina ang buhata, unaha ang respeto, paghigugma, kung gusto ka og hapsay nga relasyon o koneksyon sa kabataan karon. Huna-huna sa positibong disiplina, may respeto o paghigugma. Sa positibong disiplina, may respeto ug paghigugma. Mensahe gikan sa Philippine Educational Theater Association, Advocates' Right to Safety Zone ug Youth Advocates through Theater Arts. Positibong disiplina, huna-hunaa. Maayong hapon sa tanan natong mga tigpaminaw. Kini si Hope Tinambakan. Ani nasab kita sa atong programa sa radyo aron nga maghisgot, mahitungod sa pag-amuma sa atong mga kabatanunan ug mga kabataan. Atong gipadagan kining ikatulo na gid nato ning nga season, no, sa atong programa sa panghinaot nga makakuha og suporta sa kadaghanan aron nga ang bill nga ipasaka sa Kongreso nga mao ang House Bill 8306 nga gitawag og Promoting Positive Parenting in All Settings and Appropriating Funds Therefore, unta maaprubahan og mamahimong balaod. Kini nga bill ato kining hisgutan og palamnan sa ang atong pagsabot niini uban ang mga bisita nato sa mga musunod nga mga Sabado. Mga igala, aduna kitay gamay nga kausbanan sa ato pang gi-announce na atong niaging Sabado, no? Aduna kitay pag-usob sa titulo sa ato ang programa. Sa una gitawagan nato kining positibong disiplina. Disiplina ang atong gigamit apan karon atong giusob og ngadto sa pagmatuto, no? Positibong pagmatuto o positive parenting. Human sa pipila manggod ka mga diskusyon sa mga niaging nga mga seasons, no? Atong nabalaan nga mas dili intimidating ang pinulungan nga positive parenting kumpara sa positive discipline. No, daghang makuyaw-kuyawan sa daghang diskusyon nga ma-intimidate sila sa pulong disiplina, no. Kung muhisgot magani og disiplina na yung mga negative nga mga impression, no. Mo nga atong gamiton karon positive parenting o pagpositibo nga pagmatuto. Sama sa mga niagi nga higayon aduna kitay makauban karon nga bisita og mopaambit siya sa iyang kahibalo ug kasinatian bahin sa hisgutanan nga positibong pagmatuto. Usa kita mo padayon ako sa ipailaila ninyo ang ato ang guest speaker karon, ato ang bisita karon dinhi sa studio dinhi sa DYSR. Kaila kay nato ning atong bisita karong hapon, no? Akong garbo nga ipaibalo kaninyo nga kining atong bisita usa ni siya ka assistant professor sa in church music, no? Aduna siya PhD in church music and worship, music ministry, coordinator liturgy and music program sa Divinity School sa Silliman University. Usa sa kini siya ka licensed professional teacher. Og syempre usa siya ka mapinanggaon nga asawa og inahan sa upat, no, upat ka mga lalaki nga anak. Usa sa ako po ning mga mentor sa kauban sa buhat sa kultura nga mga buluhaton, no. Atong i-welcome karong hapuna si Ate Jean. Dr. Jean Kuanan Nalam. Mayong hapon di Ate Jean. Mayong hapon ho. Pag mayong hapon sa tanan mga tigpaminaw sa radyo. Kumusta man ka di Ate? Okay ra kayo. Medyo sa mga nagtanaw nato ron sa
Facebook o sa online no makakita mo nga matching kay mga Ate Jean ug sanina. Tinuon wala. Oo, sa mga naminaw sa radyo, imagine na lang nga kay Tommy nga na-design mo na siya. Mura gula tuyo, wala gasabot pero mura giyon nga gituyo sa panahon. Wow. Muna itong tema karon. Bitaw, Ate Jane, daghang kay salamat nga nauban ka namo karong hapuna. Murag nindot ni atong discussion karon, may imagine na nako kay sa imong kasinatian no, isip dili lang kay inahan magtutudlo pagod no, so dili lang kay yun na kay upat ka lalaki nga anak no, naa pa kay dagang anak diya sa eskwelahan no. So as a parent, as a wife, as a professional teacher, educator, ang imuhang experience o imong kaagi diya sa hisgutan ng pag-amuma, pagmatutuog, pagdisiplina. Kabulo jud mi nga medyo baga-baga na jud na daghan kang ikapaambit na mo karong hapon na. So welcome. Salamat ho. Salamat. Sa imong kabisi nakahatag di kag panahon nato karon. Basta yata, di kita kabalibad. Speaking of yata no, kanang giyon ni Ate Jean kini nga programa usa kini ka proyekto sa Youth Advocates through Theater Arts o YATA, inubanan sa PETA Arts Zone Project, inabagan sa Terdezom, Germany. Sa miyaging Sabado, atong gibalikan ang atong pagsabot may tungod sa positibong pagmatuto. Kauban ang ato ang higala nga si Sir Junsley Kitay no, usa ka ginikanan ug usa sab ka magtutudlo sa Negros Oriental High School ug sa mga nakapaminaw sa ato ang episode sa niaging Sabado, makakita gid mo na dungog gid ninyo unsa ka sadya nga mo ang diskusyon kay kaning mga experience ni Junsley kabayan sa iyang mga estudyante, kabayan pod pagpadako sa iyang bagong kuan pod, bagong ayang anak. Pila na ba edad ni EJ ron, Nick? Pila na edad ni EJ ron? Mga 6, 7? EJ? Oh. Mufti pa rin ay. 4 pa rin ay. Oh, bago ba? Basta kaya ang ingaw ni Junsley nga. Wala pa na yung elementary. Kaya itong anak ni Junsley magod, bago pa ni sulod po ng eskwelahan. So, ninot po ng mga iyang ipaambit ng mga experience sa iyang pag-adjust, no? Po diya paggawas, no? Sa kanang gikan sa panimalay paggawas nga to sa bigger field of kaning gitawag nato mga institutions, no? So, sadya nga to ang diskusyon sa niaging Sabado. Pero karong nga hapon ang atong episode mag-focus ta sa topic nga success stories o challenges. Di man gyud ni ma-success kung wala challenge din no. Mga success stories and challenges sa pag-apply nato aning gitawag nato positive parenting o positibong pagmatuto. Ang unang duha nato ka episode nini nga season magsilbi ni siya nga review sa duha ka season nga niagi no, kabahin sa unsa maning positibong disiplina, unsa ang positive parenting, unsa ang mga hisgutanan o mga topic nga nagtuyok aning termino o mga kaning sa hisgutanan lagi nga pagpadako sa mga kabataan no. So kaning first 2 episodes review, pero sa mga mosunod nga episode diyan na natusugdan ang pagpalalom sa unsa kabahin ang bill no nga atong nahisgutan kanina nga mao ang House Bill 8306 kana siya mo natong hisgutan sa sunod nga mga Sabado. Among gipaybalo sa tanan nga kining atong programa naka-live stream ta sa Facebook. Na-mention ako ganina. So sa tanan mga nagpaminaw, nagtan-aw dira karon sa ato ang social media, shout out sa mga sa Facebook. Ayaw mo kaikog nga mo comment o mo hatag sa inyong mga pangutana dira. Pangitaan ninyo sa Yata Dumaguete nga Facebook page. facebook.com/Yata Dumaguete. Og murag na share po siguro karon sa DYSR. Sa tanan natong tigpaminaw nga galantaw sa FB Live, kung may mga pangutanag opinion kabahin sa atong hisgutanan karon nga hapon, pwede mo motawag pod sa 0915-106-0951. O katong sa mga nagpaminaw diya karon sa radyo, timan ininyo ning mga numbers kay karog maglami atong mga diskusyon. Kung makarelate mo na amoy mga pangutana, na amoy wa mo kauyon sa among gisulti o ron sa ba, na amoy mga lahi pod nga opinion, pwede gyud ninyo nga ipangutana, ipatawag dire sa 0915-106-0951. O pwede po sa telephone number 402-0987.
O pwede po mo magbilin og komento diya sa atong comment box sa FB Live. Karon natay bago nga announcement, dugang ni siya nga ato ang pahibalo sa tanan nga mga nagpaminaw karon og sa mga nagtan-aw nato diaron sa social media. Na atay ipanghatag, manghatag na feeling generous kay yata karon no. Yung peta. Na atay ipanghatag nga 3 ka grocery gift certificates worth 300 pesos, okay? Para ni sa tulo raman natong premium para na po sa tulo ka tawo no. Pilion na mo unya kung kinsa tong pinaka-abtik o pinaka-engaging katong yung mga komento, mga opinion, mga pangutana nga mogi makapalagsik ug makapakaabtik ug makapalig-on ug makapalalum sa ato ang diskusyon karong adlaw. So, mopili tag tuloon niya hopefully magamit ninyo ning worth 300 pesos nga gift certificates kay yun may na kayo ni pila na ni kasakong bugas. Sako jud pila na ni ka kilo nga bugas di ay pila na bang kilo ron adla ta hisgutan niya kay lain na nangatapik. So sa mga ating paminawog sa mga naadiya karon sa social media ay mo kaikog nga mangutana o mohatag sa inyong opinion. Syempre naputay giandam nato karon dili nato ni makalimtan natin Jean nga sa basta yata gani nga programa sa radyo dili pwede nga walay drama. Of course. Okay, mao man ito gitawag og mga creative presentation sa mga sitwasyon. So karon nga po na natay madungog nga sitwasyon o drama nga may kalambigitan sa ato ang topic, no? So sa mga nagpaminaw dira, sa mga nagtanaw nato sa social media, paminaw gyud mugmayo aning ato ang radio drama nga giandam kanato gikan sa mga aktor sa Youth Advocates through Theater Arts. Aron nga dinhi nato mo ni patukuranan or mo ni ang ato ang basis sa ato ang discussion karon nga kahaponon. So di nato dugayon atong paminawon ang usa ka radio drama dalit kanato sa Youth Advocates through Theater Arts. Mare! Uy, Mare! Balita na ako, positibo na disiplina ang imong pamaagi sa pagmatutog pag-atiman sa imong mga anak. Oo, Mare. Dili sayon sa sinugdanan. Apan, ang mga benepisyo niini, dakong tabang samot sa relasyon nato sa atong mga anak. Ay, as in, Mare, istoryahi kuno ko. Sa positibong disiplina, ang atong mga anak makakaton sa pagkontrolar sa ilang kaugalingon, makasabot sa ilang mga gibati, ug makahimo og maayong mga desisyon. Dili sila mahadlok kanato. Apan, mutahod ug musalig. Unsa kaha ang posibleng resulta sa positibo na disiplina sa atong mga anak? Ang resulta? Mas malipayon ug mas himsog nga relasyon sa pamilya. Mas matinahuron ug responsable nga mga bata. Mas malinawon ug mas hapsay ang panimalay. Sige, akong sulayan ni positibong disiplina sa akong mga anak. Oh, ikaw nga naminaw dira. Unsa pa man imong gihulat? Sulayin na ang positibong disiplina diha sa inyong panimalay. Mao to no ang ato ang drama nga nadungog. Dalit ka na to sa Youth Advocates through Theater Arts, no? Kaya lago ko itong mga tingog gato. Ito mga amiga na ko to. Mga mayo kayo nga mga actress, no? Pero sa ato nadungog sa Sugilano na Tijin, sa man to, kabahin siya magsilingan siguro to sila. Kumari man, maring man, no? Nakachismis ning usa. Nadunggan niya kilid-kilid. Ang iyang kumare naggamit na og positibong disiplina. Isip pamagi sa iyang padako sa iyang mga anak, pagmatuto sa iyang mga anak. Dayon na adto gyud siya sa pikas balay. Ipaandar pa ang sakyanan before mo wa pa kalarga iya yung giatangan. Gapaandar naman ang sakyanan giatangan jud niya. Dayon nangutana siya unsa man day ni kabahin na kadungog man kuani siguro nakadungog siya nga nakaapil siguro seminar tong iyang iyang maring, no. So gitubag siya, no. Unsa man tong mga tubag ato or
posible kang may tabuning mga ingon ani nga diskusyon karon kabayan sa mga inahan. Unsa ba imong experience puti sa kanang mga sharing mga methods and mga ways of parenting sa imong mga kailang pong mga laing inahan. Ngayon ani nga discussion. Yeah. Sa akong pagpamati pa ganina sa drama, niingon man tong iyang kumare nga lisod sa sinugdanan, no? So, maunay common gyud nga akong madungog sa mga ginikanan. Mao poy ako na sinati. Nga dili siya sayon, pero importante mutuo ka sa imong gituhan nga mo sakto, no? Alang sa imong kabataan. Kay ako hope corporal punishment ba gyud akong naagian sa bata pa ko. So dili sayon kanabang murag mao na imong gituungan nga sakto pag abot sa panahon nga ikaw na ginikanan mag-away ni ang duha ang imong katuyuan nga positibo o katong imong naandan. Nga naagi yung mga panahon jud nga murag kuhiton gyud ka, no? Kuhiton gyud ka sa imong naandan. So katong sa imong pangutana nga pakigstorya sa ubang mga ginikanan, nadyo mga ginikanan nga mupahungaw gyud sila nga dili sayon. Nay mga paningkamot pero dili pa gyud hingpit ba anang kanang pagsugod. Dili gyud siya perpekto, mao nang importante gyud nang naapog kay kapahungawan. Sakto ba ni basi kinahanglan pa nako i-improve gamay akong pamaagi unsa ba sa imo nga case. Although unique man no, kada bata, kada pamilya, pero makatabang na siya at least makaingka ako daw na sulayan no sa akong anak og basin di ay og mo kuampod. Okay pod. Nindot tong imong giingon Tino nga kapahungawan jud ang term no. O kapadayagan, para di kayo lalom. Pero tinuod bitaw natin okay sa wala pa ning campaign kaning positibong disiplina, positibong pagmatuto, murag walay other options. Murag ang ato radyong nabalaan is ang naandan nga corporal punishment. Pagbunal, paghapak, paggusi, pagkasaba, pagyaw-yaw. Mo magin nga ato ang naandan nga nabalaan nato nga kon nga maod it's the only way that we know kay mao pud ang gitudlo sa ato nga mao gyud na siya, no? So kanay sigurong karon nga naa na ni siya nga campaign naa na po'y diskusyon, no? So katong imong giyon ganina nga naa kay ka exchange ba? Naakay ka kabalsanay og istorya kung unsa man ni posible ba jud ni sayon ba ni lisod ba ni unsa man ni pamaagi ani no. Ka hilabi na kung mahimamat pud nimo nakahimamat na ba kate og lain pong ginikanan nga nagpractice pud aning positibong disiplina. Usually ang mangutana nako kanang moingon sila nga imo laging anak kay respectful kaayo kanang bisog mga idaran nami murag makakita gid sila namo. Kiunsa ana dayon kiunsa man nimo ni pag matuto imo mga anak. So ako dako kay na akong kalipay no nga I did something right sa akong pagmatuto kay nigawas man sa mga baba. Then diha na gani pag sharing na po day sila na nga pamaagi pero lain-lain lang migdagway. Mayon sila nga bitaw no ako sigurong naay mga naapog ko'y ma-learn sa ila, naapog sila makatunan sa ako. Although makaingon po ko nga naagi po bang mga ginikanan nga bag-o kaayo ni para sa ila nga maingon gani sila nga nakaya ni mo na o kuan buhat para sa ako pinakasayon mo dyan ng latos luhod sa paludhon sa munggos o asining mga bata kay mutuo man kuno dayon ingko nga mura man gud nag-skill mura nagkatuon ka og piano sugod sa gyud ka og imo nya consistent gyud ka no consistent gyud ka sa imong pagmatutuo niya wala gina mutuo jud ka kinalang imo gyud huptan sa imong kasing-kasing nga mao gyud ni akong tuuhan kay og mulihay pa ka sa imong naandan matempted ka ba magsige kag shift ana ikaw maglibog po ka pati imong mga anak maglibog so kana mo i-permit kong i-share sa although di man ko perpekto no sa akong pagkainahan pero taman sa akong makaya nga ipakigambit sa mga ginikanan ug unsa toy effective sa akong pagmatuto sa akong mga anak mo ya akong i-share nila. Balik ko na ko to imong giingon Tino nga kanabang malibog imong anak. Oo. Unsa may imong pasabot ana like kanang
mismo sa imuhang pamaagi sa mga example nimo nang murag malibog imong anak. Okay, for example, kani man gud si Abian, no? Mao na among first child. Nakatilaw gyud ni siya pa og mga latos, no? Kay bisan tuod og wa pa ko naminyo na ako'y nasinati or na-observe nga mga labi na tong akong napuyan dito sa Canada nga storyaon naman yung mga anak. Wala, single pa ko ato the following year namin yun. Doon na ako yung mga observation, pag inahan na gani ka, mura mag ang default ni mga discipline is katong naandan na mo growing up. At the same time, mo instill po ko og positive nga pagmatuto. So, ang bata og dili ka consistent, asa mo gyud imong gamo, asa mo gyud ang imong tumongan paglatos o pagstorya, wala. Nakita na ko nga dili maayo og epekto kang Abian. So ako gito sa may mga symptoms yun ang term, no? Kana kayong ka nga dili maayo ang epekto. Kanang mo pahungaw na siya o kana bang labi nagmuhilak na siya nga murag wala nasobraan ako og I went beyond sa akong pagdisiplina ni Abian. Ang nakanindot ra pod kay bisan og gamay pa siya maglisod po to siya storya, pahungaw jud siya. So in a way ang positibo nga pagmatuto ning tuhop kay kuan man siya mo padayag man siya nya ako man siya iproseso at the same time mo lagi na murag nasubraan ako ang akong pag gamit no sa corporal na mo to nga ang bata mismo mo ana man siya for example yung ka itok lang ana maning ka itok lang unya nga nung imo man ko gilatos nga pwede ra man itok bisan kadtong kuan bisan kadtong naana si Abian si Dasig ng lantaw sila sa inyong abakos. Pag human ato na sila mga questions ako mismo ilagi pangutana. Nay, kanang wala lagi na gibuhat tong ingat. Nga na ba? So in ko wala kuan pod ba? Nag-check and balance po ko nga. Di adtong puntuha kulang pa day ko consistency. So makapamalandong punta and salamat ra po ko nga na ang mga kabataan dili gani sila mahadlok nga mo padayag. But of course ako dayon sa una masuko man ko dayon mura ba og kana kung di ba yung kakuang kahop nga brag ang inahan mo ingon nga oy ako'y labaw dapat di mo pwede kung sa inyo isultig again sa ako sayop na pero nakat-on gyud ko nga oy kani ilang pagpadayag maayo kay ini dapat ako malandong gyud ko sa ilang gi-share. Nindot to tinanong, sa mga wala na kay balon, no, na-mention ni Ate Jean ganina ang abacus. Ang abacus, usa ni siya ka pasundayag sa YATA, Youth Advocates Through Theater Arts. Nga amo ning gina-tour sa lain-laing lugar, din sa Negros, sa laing lugar sa Pilipinas, abot gan mi sa Manila og performan ni. Kabahin ni gyud siya sa lain-lain nga pamaagi sa pagdisiplina sa mga bata, ug mahimo siyang reflection po sa mga ginikanan sa mga tigmatuto nga napaday laing paagi no na gawa sa atong mga naandan ug mo tong nga daghan yung mga ginikanan ang nagsugod og hisgot kabahin ani tungod sa maong pasundayag no kay makita po natong ako man niyo. Makarelate ka nga. Ikaw ba tong nabunalan? Ikaw ba tong nakabunal? Or ikaw ba tong nayamyaman? Pero te balikan na ka to imong giingon. Nindot kayo to imong giingon nga. Pagpadayag. Lami ka nga term, no? Nga ang bata makapadayag. No? Pagpadayag sa iyahang gibati, sa iyang opinion, sa iyang unsabay iyahang mga gihunahuna, no? Unfortunately, no? Sa atong mga komunidad karon dili tanan kabataan na dunay matagan sa panahon o matagan sa higayon nga makapadayag no na dunay kani bitaw ato ang termino bitaw nga tubag-tubag na puga kana no kana nga termino no nga kada bang every time mo attempt ang bata og explain or hatag sa iyang opinion we take offense muratag ma-offend ta nga ang bata ni sukol man din nato ang termino no. Unsa may pamaagyan natin? Unsa may what is allowed, what is not allowed, unsa ang kano sa ta makaingon nga nagpadayag ang bata, kano sa ta naingon nga ni sukol, kano sa ta makaingon nga ang bata nagpahayag lang sa iyang opinion or ang bata nahimo ng disrespectful. Unsa may mga boundaries na to ana? So akong pamaagi sa akong mga anak na agyod ko guidelines sa ila. For example, na sila ipakita nga tubag sila no. Ako dahil na silang storyahon. For example, maghatag lang ko si Abian Kintahay.
Na ganin na siya isulti nga kinahanglang para sa ako kinahanglan ni lingkuran. Dili lang ni pwede palampason. Lingkod na siya. Okay, kuya, magstorya ta. Ako i-allow tanan ang imong isulti, pero ang maningkamot lang ta, no? Paningkamot lang kuya nga ang imong pulo nga mugawa sa imong baba, dili makapasakit sa imong kagulingon, dili makapasakit kang nanay. I think you know what will hurt nanay. Ana, aware siya. Og unsay, I mean magiyahan siya daan unsay isulti. Dan musugod na day na siya. Mudugang pa ko. Safe tanan ang imong ipadayag nako, andam ko maminaw nimo. Bisan human sa atong panagstorya, dili mohupas ang akong paghigugma nimo. Para makuan gid siya ba kana bang which is true at the same time kana ganing ma-encourage ang bata nga bisag unsa iyang isulti, safe ra gyud. Okay ra ang iyang pahungaw. Ug kana nga pamaagi, labi na for example kay ako working mom pud baya ko. Mahitabo na tunga. Very hard working mom. Magdali-dali kintahi ka pa doon na kasi eskwelahan unya mo. Ana mahitabo ni siya. Ay, pwede ra gyud ko malate. Pwede ra gyud ko malate sa akong eskwela kay para nako dili ni pwede nga imong biyaan, no? Dili ni pwede nga imong biyaan kay the moment imo ning biyaan mahimo nang habit. Kay oy, pwede ra ini siya niya. Di na day mayong epekto sa bata. So kana mo'y nahimong practice na sa mga kabataan. Ninot ni mong gingon tino kay mo ko relate na sa among connection na sa among naisgutan ni John Lee last week. Nga kana bang sa kabisi sa ginikanan, wanay panahon lingkuran o gisgutan ang mga butang. Mga grabe kayo ni nga example ng gihatag ni Ate G nato karon nga kung mahimo, kung angay gyud lingkuran, angay isgutan, bahalag malit, bahalag bakin ano. Kay dako siya nga responsibilidad, dako siya nga opportunity pod nga mas mapalalom ang imong relasyon pod sa imong anak, no. Pero dito imong termino gani natin nga proseso, no. Gikan sa imong giingon nga hatagag panahon pagpadayag o kaning pagproseso. Kani siguro usa siguro ni sa mga lisod, dili masigong lisod siguro, but dili wala na andan sa mga daghang ginikanan kaning term nga proseso. Wala ko nag-judge sa tanang mga parents pero sa akong experience sa sharing sa akong mga amigo, mga kasilinganan, akong ginikanan, kaning panahon pagproseso unsa man joy murag kumbaga wala man gyud tay parenting 101 nga libro ingon ana no but siguro na pero wala gyud ingon nga kanabang mao gyud ni ngani on jud no. Kaning pagproseso unsa may imong personal nga mga technique gawa sa imong gi-share ganina no nga katong matagan gyud sila na ay boundaries na ay mga reminders before sa actual nga pagpahayag. Pero after nga makapahayag, unsay mga kay kasagara, tagaan ka na ko example tiya. Kasagara mga bata mahadlok mo pahayag kay wa pa ka na human na anay decision or na anay judgment na ang ginikanan. So unsa may mga for example sa imuhang pamagi, unsa man ang angay buhaton kung magproseso kasi mong mga anak. Maayo kay na nga pangutana hope. Wala kayo nahimong lisod no sa akong kabahin kay ang ako magong nadak-an nga pamilya kaning ako inahana gani crisis sa pamilya. Mumeeting gid siya na. Family meeting. Oo, mumeeting gid siya na mo niya. Mo toy kanunay gid akong mahinumduman nga it really strengthened our family relasyon na mo nagsuon o ginikanan. Allowed me nga musulti og unsa imong kahiubsan sa mong inahan. Pwede ra gid ni ani no. Nadala nako na diri sa akong kaugalingong pamilya. So ang pamaagi sa pagproseso dili bag-o. Nako, ako lang gi-revise gamay. Kay dito sa panahon sa ako pa nagtubo pa ko latos o sa adeser mahitabo ni siya. So karon naning kamot ko nga wala na tong corporal dito na to. So ang pamaagi sa pagproseso is of course identify nimo ang issue. Unsa man ang gibati sa bata, unsa man ang imong gibati, o pahungaw mo, magpadayag mo, ma-articulate sa bata og unsay nakita niya nga sipyat or asa man ang
bikil. Diha ba sa iya, diha ba sa inahan, o kang kinsa man nakita niya ang bikil. Unya ang inahan na pod, musulti pod siya sa iyang panlantaw. Then, mo agree sila. Ako musulti pod ko. Ingani manggod ko ya, if you do this, mo ni consequence. If you don't do this, mo ni ang consequence. Of course, sa imong lantaw, asa ka ang maayo nga buhaton para sa imong prefer nga consequence. So tagaan pud nimo siya og panahon, Options, mga panahon. nga options nga muna na gyud siya ayo sige og feed, no? Kay kita ra ba gyud tempting kaayo nga ato dayon i-feed sa bata. Exercise po na sa ilang una-una nga dili kay sila super dependent gyud sa mga ginikanan when it comes to decision making. Murabag automatic na din na masantop sa ilang una nga okay, kung ingani day ako na ni siya dili maayo nga epekto sa akong kagalingon o sa akong isig katawo, maingon man sa akong ginikanan. Then we come to an agreement unsa man kung mahitabo ni unsa mo lantaw mas maayo nga atong buhaton. So appeal siya sa pag-decide. Nindot kayo, no? Mupaambit lang po ko na kayo. Karelate ko sa imong experience. Kaya makahinomdom ko. Kailangan dyan ka sa akong mga ginikanan. No? Kahinomdom po ko. Usagit po na siguro sa mga nakatabang gid po siguro nako nga kaning maghuna-huna nga critical isip po sa katao, sa kabata, no? Okay? Maka-remember ko, sama gid ana nga kanang nagi mga hisgutanan sa pamilya nga angay gyud lingkuran. Di ko kalimot na ato'y nahitabo sa mong pamilya sa una nga critical kayo sa amuang pamilya. Pero napako sa I think elementary or go pa idulong high school. Kanang igo pa ka makasabot ginagmay sa unsay mga hiskutanan sa mga adult bitaw. Pero ila jud ming gidala sa kananan gipalingkod mao ni ang sitwasyon karon. Na naman mo sa saktong edad nga ang makaproseso na mo pangunaw na mao ni ang mga nahitabo nato karon. Kung mahitabo ni ingon ani kana options, so mga possibilities, mga naay mga scenarios, no? So naay mga possible scenarios. Kamo unsa may inyong gustong buhaton? Dili kay mo ni buhata. Ana bitaw? Oo. Gumara kami gud ko makaingon nga Ting-ting po ka. mo duol gud ako ang pagbati sa pamilya. Kana bang you feel nga kanang there are things nga para ra gyud sa pamilya. Kay naay mga hisgutanan nga sa pamilya ra gyud dapat taman. Correct. Di gyud ni angay mo gawas or og mo gawas mangani you know the consequence. Nga na bitaw kay naay mga butang nga kamura ang makasabot, no? Nga kung naay mo ubang mga butang nga dili gyud masabtan sa ubang nga or maput in misinterpret masayop dili mao nga konteksto ingon ana ba. So giingnon jud mi nga kung inyo ning buhaton mo ni posibleng may tabo. Kung inyo ning buhaton mo ni posibleng may tabo. So karon unsa may inyong gustong buhaton? Especially sa amuhang arrangement sa una kaning anak lagi tag pastor tino nga sig tag balhin-balhin ba. Kana ba tong usahay bisag wala sila choice, mura mi nilag tagaag choice. Mobalhin ta dito nga balay na mas ganahan ba mo diri or dito na ay tubig na ay kuwan. Kusog ang agas sa tubig. Pero pwede ra magudon ta nila birahon ra diretso bitaw. Al sa balutan muli balhin. Pero tagaan gid mi nilag panahon nga makahuna-huna ba no maproseso ang pagbalhin, pagtransfer ngana. So nakarelate kay ko sa imo ang kuan nga naji family time for discussion. So ako nang pangutana no sa tanan nga nagpaminaw dira sa mga nagtan-aw diya sa mga kabalayan ninyo, when was the last time you had the time to sit down with your children to really discuss, no? Maglingkod ka uban ang inyong mga bata labi na katong nana sa saktong pangidaran nga makaproseso na og mga igong panguna-huna nga makahatag pud sila sa ilang kaugalingong suggestion, opinion, ingon ana no. Daw karon te sa imong giingon nga kanang imong experience with the eldest, no? Karon kay upat naman gyud ni. Unsa ba ang mga significant nga mga changes or adjustments, no? Kay mo ni usahay ning kuno kay kaning kamagulangan mahulog ni usahay og murag sa taw kana murag usahay magtansya pa ka magtimpla pa ka no
Kani pong ikaduha na lahi pong timpla. Di pa pong ka-sure nga kaning ikatuloy kaupat sakto na gyud imong timpla. Pero speaking of timpla, unsay mga adjustments nga imong mga na remember nga imong nabuhat? Oh, nindot kani yung pangutana Hope kay ang imo man kung pamaagi sa eldest kintay nako. Ang akong pamaagi epektibo pa na siya gamay pa. Pero di na pwede nimo mo imong sigihon magkadako siya kay Correct. naman na siya Stage kay of balo, development ma-mature niya, no? na siya. Oo. So adjust gyud ka. Nya igo ka nag-adjust sa usa di ano Labi po bago. Labi na og daghan gyud kag anak no. Upat man ako na may mga pamilya more than 4 ang ilang mga bata. Nya kuan gyud, murag gyud kada adlaw gyud ko nagkat-on. Kamo magsuon pila ba mo kabuk? Pito mi Pito ka. gani din mo, no? Unom ka bayi, isa ka lalaki. Unya karon ako ra ang bayi sa among panimalay. So murag Nabali. nabali ba? Murag nabali. So kuan kana yung labi na karon kay mga dagko na kasagaran sila. Lain-lain gyud ang akong pamaagi. Si kuya na naman siya iyang sense of initiative taas naman. So ako siya na akong kaagapay ay katimbang no, katimbang in terms of kanang pag delegate sa mga o kuya siya akong binlan sa mga panahon nga wala ko. Pero do mo padayag na siya usahay nga nay pwede mo post ako pagka kuya. Diha na ko mabati nga nabugatan day in town akong anak kong na kung nga na gani siya pero of course pag ginapangutanan nako nga ano man kuya naglisod pa ko na yun sa una ko mga igsuon mo tuoday nako pareha nga kanang para sa imo bang mo tuoday yun ana. So Di ba po dingong lagyo ilang kuano gap 2 years. nya mura ra pud sila barkada pero mo lagi na magsagol ba ang barkada taron o magkuwang ka na ko ron. Change of roles. Oo, change of roles. Nya kani po ikaduha. Lahi pud ang iyang kinaiya. Actually lain-lain akong pamaagi nilang upat. Kay lain-lain sila kinaiya. Lain-lain sila og response. Like isa kintahin nako ka ipabuhat nila og ako na idungan sa upat ay dili pareha man sila og response in terms of ka-quick ka-quick mo respond or ang ilang pamaagi sa pagtuman o lain-lain. No? So kinahanglan gyud kong sensitive sa ilang mga pamaagi. Nya ako na gina-explain po sila kay ko lagi ko kung anay ako gina-explain dong ani manggod si kuya, ani manggod si kuan. Tabangi ko ninyo nga magsinabtan ay ta aning parteha kay tatagaan po nako sa senaryo. Just imagine mo ni nya pareha mong tanan. Kailan magyud ka nga imong manghud ing ani mabitaw na yung. So tinood. Sila mismo makarealize pud sila nga what worked for them might not work for the other. Labi na gadget. Kaniho kabalugi ko sa mga ginikanan. Dako kayo ni nga hagit gyud ang kaning mga gadget sa una. Di ba naandan man ta sa mga kinaraan nga po pagtawag sa ngalan undang yun tanan. Oo. Karon di na pwede. Sa ako kakong kasinatian na realize gyud nako nga di jud mo work ng pareha akong pamaagi sa style sa akong ginikanan. So akong gikatuna na ilang kuan. Sit down ko na unsam na inyong gika. Sus narabag yung mga kaning MLT, kaning ML. Di gyud na pwede undangan. Mo gibawal I don't know kung epektibo ba sa ubang ginikanan pero when I learned about ML sa mga epektos mga bata gibawalan gyud ako kung mga anak og ML. Very ang violent. Allowed ra gyud nila is certain games nga sa akong lantaw ug sa akong review. Pwede ra gyud siya. Yes. Mas manageable. So akong gitun-an pag nila pila na lang man na ka minutes dong. Paabuton nako nga. So mo negotiate ko. Pwede ba na muban kamay kay mura urgent na atong mga panginahanglanon. Makasabot sila. Wa na din na to epektibo to bigog. Undang dayon kay bagay akong naandan di kay ka pwede makusian magug ka dayon sa una sa among panahon. Posta gamay kay mutanaw ta sa mga komento kay daghang kay komento naman day dire. Okay. Daghang mga comments dire. The best Ma'am Jean. May mga country mga shout out dire. Let's go unsan na ako'y question ba, how do we challenge celebrities? Pariha sa hindi na tama mention sa celebrity siguro no, pero na mga certain celebrities nga
pro corporal punishment kay effective daw para nila nga nagdako sila nga karon po mga buliyagon nilang anak. Ana siya mao daw ang naandan, so ila ra po daw na like celebrities like them nga naay wide og reach mo ni ilang topic. So unsa may atong mahimo ani? Okay, kaning mga celebrity na kuha mo gani labi na nga sa tong kulturang Pinoy nga basta gani celebrity ang musulti mo na murag sakto Standard. Standard basta gani celebrity. Ako gyud ibalik sa ginikanan, ikaw isip ginikanan, bisan tudog nagsulti na sila nga mo na sakto, ikaw unsa man sa imong kasinatian, maayo ba og epekto ang corporal punishment nga na sa imong mga anak? Kay ako nga mo na akong nasinati, makaingyud ko nga naagyo dili maayo nga epekto. Siguro ako po dugang siguruan natin gawas sa kaning sa mga parents, no. Ako actually challenge din nato nga naagyud ani nga campaign. How can we reach these people? For example, kung kaning mga namagini sila sa Manila, no, kaning mga most of these celebrities. So ako siguro hagit ani sa mga advocates po din na sa Luzon, sa Manila, targeton dyan sila nga mga nga mga influencers, mga celebrities nga maoy ga campaign for corporal punishment, like matagaan man lang og time to discuss, matagaan og time for maybe a short workshop or seminar, invite sila, no. I'm sure busy ni sila nga mga tao, pero bisan siguro sa ilahang every time na sila yung mga komento kabayan ana online, siguro kita nga mga advocates should not be afraid to also give our opinion sa ilang comment section. Of course, we are remaining respectful, polite, and all that. But punto-punto lang ba? Kana bang mga punto-punto lang. Kay naman po mubasa diya sa mga comments, no. So bason diha ta sa mga comments po pwede makanindot pud nga mga discussion, no. Basta taglaing mga questions rin. Importante gyud ang negotiation, ingon si Mellard. Ingon si Johnsley, i-rate ang bunal unsa ang pinakasakit. Mo gyud ni sa kay daghan bitang mga amo ning na mention last week nga naay po yung mga influencers nga mo ni ilang mga content nga proud kayo sila nga murag hanger 10 points murag score nila ba nga. Siguro ato na i-rethink na to siya nga mga kind of content, no, kay unsa may gi-reinforce ana, no, mo na delikado, no. Karon tay nahisgutan naman nato ang imong mga chikiting. Adto tas chikiting gyud. Atong ibalhin sa chikiting patrol. Atong ibalhin sa adto na pud sa imong bana, no, kay dili kaning parenthood usahay dili kay usahay dili man ni siya kumbaga trabaho sa katao ra jud, no. Dili lang gani kay ang imong partner ana pang ubang adults diya sa pamilya, mga lola, mga auntie, mga uncle, mga yaya, apil man gyud ni sila sa gitawag nato in more umbrella term nga parent, no. Kay karon nag-evolve naman ang atong termino sa parent, no, di naman siya limited to the biological parents, no? Katong mga kinsa tong hatag og care or nagmatuto nila, no. Unsa may mga pamaagi sa negotiation pod, no, sa siguro magsugod ta sa imo ang husband unsa may inyo ang negotiation na ni pamaagi sige sa iyo pagsabot. Di lalim, no, ang pagsabot. Kay pareha bang gumigkasin natin ang duha. Unya bag-o pod kaayo niya gyud ning positibo nga pagmatuto. So, naagi mga panahon nga, di be consistent. Kaya nasa akto na gani. Akong no, yes niya. Kuan yun me. Kaya yung lingkuran yun na mo. Nga, unsa man, mo, ipadayon ba na to niya? Ato tanaw mo, epekto na sa atong anak. Ma-confuse yun ang bata. Or, mupili siya, asa siya dapig. Adto man siya sa kasigigyas niya. Pero, sigigyas niya, pero wala siya matuto. Kaya give in raman dayon. So kuan to taas-taas to na mo nga proseso sa ako o akong husband. Kasabot man siya, nakakita mo pud siya sa maayo nga mga benefits ba sa positibo nga pagmatuto.
kuan lang gyud kana yung abli lang gyud ang mga linya sa communication unya di kuan lang gyud kanang di lang gyud magmakuli gani nga mo try kay usay kapuyan magud ta mo sulay kay ato lagi ta sa naandan oo so di kuan kanang Challenging yun siya, no? challenging gyud kaayo mo kaingon mi nga successful mi pero Nadyo yung mga gig. di gyud Di lalim. dili gyud mi exempted sa amo pong mga struggle pud namo sa usag-usa kay dili sa yun oy mura man kog kaga ilis og kana bang galuno ba mura ka galuno kung sa halas pa na mura ka galuno kay part na ba yato sa imong pag sanang mura kabahin na sa imong pagkaikaw tong imong klase nga pagkadisiplina sa kaniadto nya imo nang hawason imo nang usbon kay para sa imong anak nya mo lagi na kami duha dapat same page mi kay para hasway ba ang among pag-move forward o kanang imong gisulti hope nga kauban sa panimalay kanang moabot nang